Hold up. Nagalag ako dira og kuan, kasal. Say kabalo naman sa ne. Natawa kabalo naman sa ne. Ha, ano kabalo? Ano kabalo? Akit oy. Sige, di na ako maglangan-langan. Ang akit mo duha kami duha. Tolero. Laan ko palagi. Wow! Nawa naman ang music. Happy wedding anniversary! Happy wedding anniversary, ma! Kaya ako nang heart niya. At saka, sir. Nay, nakakaibalon na eh. Yan. Nakoy message ba sa akon sa inyo ang duha, ha? Happy second wedding anniversary, Yan2 and Kikay Lipat. Ang Efeso 5:33, kinahanglan, higugmaon sa matagusa ang ilang asawa. Ang asawa angay nga dunay pagtahod sa iyang bana. Yan, responsabilidad nimo ang pamilya. Angay nimo higugmaon ang imong asawa. Kikay, angay mosuportar ka sa mga desisyon sa imong bana. Ang unang Pedro 3:1, 2 and 7, ang bana ug asawa angay magpasidungog ug magpakitag pagtahod sa usag-usa. Ang 1 Timoteo 5:8 ug Tito 2:4 ug 5, ang bana angay magtagana sa iyang pamilya. Ang asawa angay mag-atiman sa panimalay. Wow! Ang Galacia 5:26 nag-ingon, dili ta magpaimportante sa kaugalingon nga mag-aghat o kompetisyon. Wow, sa kaugalingon. Okay? Kung magsinahay. Okay, kami mga ginikanan, may responsibilidad gihapon ni sa inyo, bisag ninyo na mo. Mutambag ni sa inyo kung unsay maayo o angay. Okay? Responsibilidad gihapon namo mo isip nga mga ginikanan. Dili man mi perfect, dili man mi perfect para sa tanan. Be completely humble and gentle. Be patient, bearing with one another in love. Make every effort to keep the unity and the spirit through the bond of peace. And from Ephesians 4:2 and 3. Nag-PS ani sa inyo, ha. Aning og nainay lang mahimo, ayaw lang sa gyud ninyo dumagi. Di ka sa daw dumagan. Okay, sige, dali mong duha dire. Kapila ninyo nga tuig karon. Sige, dali ka, ma'am. Okay, kaniha, mura daw mong bigkasal. Ani, unsay mo hang i-message sa iya, ha, sir? Nagsulti na ka sa iyang message, ni mo wala. Ha? Okay, sige. Unsay mong i-message si promise sa iya, ha, daw, pe. Paminawan na mo. Sige, on the record mo siya. Sige, unsay man mo hang message sa iya, ha. Ay, ito. Gusto mong message. Ingarap sila. Ikaw mo sa mo message. Why, I love you, sir. Sa mo message
sa iyaha, ma'am. Kikay Lipat. 1, 2, 3. Pagmayo po nga pagkainan sa aking mga anak. Pagka-asawa, masinaptan mo. Yan, tagali kang baby ko after 4 years. Wow! Manikamot. Happy wedding anniversary sa inyo ha. Gikan sa amo sa inyong pamilya nga nag-love sa inyo ug nagsuporta sa inyo happy wedding anniversary. Wala kiss di ha? Sige, unya nang gabi ang kiss. Sige, tagay dami be. Mag-count to 1, 2, 3 ha. Sige, 1, 2, 3. Wala kiss? Wow! Happy wedding anniversary! Ang saan masurti ninyo sa nagpa-surprise, ani? Salamat. Surprise na yun sa nag-surprise sa inyo ha. Okay, sige, lingkod. Waka ka na human man. Lingkod ka diya man kaon ko ni ma'am ha. Lingkod ka ma'am. At kami ni sir. Dili ka sir. Hold up.